Dirita baga kasama kay Burag Hilasan ko. Aning statement ni Lisa Masa. Kinibang pagka-instalar ni US President Donald Trump dito sa Amerika ba? Nga doon ay komentaryo ning sungayang otro pong satanas. Nga si Lisa Masa baga kasama Gabimros Bakabayan Black. Ispoko mo na baga kasama, magmiingon siya nga si US President Donald Trump kuno baga kasama, delikado kuno alang sa katawhan karong mga panahon na. Asa may delikado si Trump baga kasama nga nagsangyaw pulos Ginoo. Nga niingon baga kasama nga ang akong pagkabuhi ron panahon na human nga gi-assassinate kog suway atong panahon sa kampanya, Ginoo ang naghatag nako baga kasama proteksyon. Og mingon baga kasama sa ihag kanabitang inaugural speech nga duha na lang baga kasama ang ilhon niyang taos Amerika. Lalakig bayi na lang baga kasama kay mo po na sugo sa Biblia. Or kamo, ikaw Lisa Masa nga nitamod sa godless ideology nga komunistag utok, nga di mo ilag baga kasama Ginoo, nga hasta baga kasama kaugang lingon og bimbro sa inyong pamilya, unayon ninyo baga kasama patay, di mo maila baga kasama amigo, di mo maila baga kasama higala, kay wa mo'y Ginoo. Asa may peligro? Kamo nga way Ginoo og si Trump baga kasama nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Hunahunaan na ninyo.